Garbo karon sa Zamboanga City ang usa ka 13 anyos nga lalaki human kini makadaog sa usa ka sport nga gitawag nga karting sa Cebu City. Ginikanan sa mga bata, nagpadayag nga angay matud pang suportahan ang hilig sa mga bata alang sa ilang kalambuan, ilabi na sa sports. Ato kining ilailahon sa report ni Efren Mamak. Kung sa layo tan-awon, daw toy car lang nga naglumbaanay sa racing line. Apan kung sa duol, doon na di ay mga nagamaneho. Ang tawag ni ini, karting, nga usa ka open-wheel motorsport gamit ang usa ka gamay nga four-wheel nga sakyanan nga gitawag nga kart. Pilado kini sa United States ug karon ana sa Cebu City. Kini ang gikahiligan sa 13 anyos nga grade 8 student nga si Nathan Nemil nga taga Zamboanga City. Gani nagkampiyon kini ubos sa intermediate novice atol sa first leg competition niini sa panagdait mabolo sa Cebu City niadtong August 31. I can't explain how happy I was when I won the karting race. But I can really feel sa heart ko na very happy ako. Matud ni Nathan, ang maong sport natun-an niya dihang nag-train siya human ang pandemic. Diyang mulaag siya matag birthday ug magbakasyon sa Cebu. Matud sa ginikanan ni Nathan, wala sila magdahom nga ang maong sport ang makahiligan ni ini. Actually, trinay namin siyang i-engage sa iba't ibang sports sa school. Ask namin siya kung gusto niya mag-taekwondo, mag-basketball, mag-soccer. Yung iba, nag-try out talaga siya pero hindi talaga siya para sa sports na yon. Karon dunay tambag ang mga ginikanan ni Nathan sa uban ilabi na sa mga dunay anak nga mahiligon sa sports. Actually, modern na talaga ang panahon. Hindi na natin pwedeng ipilit sa mga bata na maging teacher, maging doktor. Yun ang pinili niya. So I think the more na suportahan natin ang gusto nila, kahit hindi natin gusto yun, magiging mas successful sila. Tambag sab ni Nathan alang sa mga mahiligon sa maong sport. My tips is to drive smoothly, use reference for braking, and think strategically. But pinaka-importante po ang safety. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao